Mao man gyud na siya tay. Isog kayib sa koy katarungan. Ana man gyud ang mga sirena. Kamo ra may mga butan. Sabi sa mga irresponsable mong duha. Tarong gihapon mo para ninyo. Ikahiwi kami tarong. Sige nang naong Sige mo maglalis, oy. Sus, marisip. So, aman yung papakita ng kandi kung masige mo glalis. Ikaw, Andoy, nga naman sa... Naguna man ka dali. Huwag man kami kagkuyog sa imong mga isuon. Kaong ka, oy. unsaon lagi na ako pagkuyog na nila. Di man na silang patuon ako. Naray usay. Subibiya kayo. Ato gyud sa laing dapit. Kaya nga lagi naidaghan laki dito. Hilom diha. Kaya bag. Kamong duha mo'y kuliro. Ikaw atong Simon katong si Potorero. Kani si Helen ato ni si atong sakristan ni Pedro Jose nga si Tonyo. Ay, ang bayote, pataka lang yung tabi. Nya ikaw, sige mga sunod-sunod atong anak sa kapitan nga si Nestor. Oy, oy, oy. Mo na diha. Saba. Masuya mo. Sakto na! Ako ko may gukdon. Ako may gukdon sa Sakto laki. na, sakto na. Bayot. Kung saan man yung munday? Ang imong mga anak. Nisuod na nilig. Gugma-gugma? Ha? Munday! Murasag kagwa mo sudan na da. Ngano man, kitandahan akong sa ta. Hasta inahan, mausad. Tay, ay to ora gud ng bayote gud. Yara na kay bayot lagi. Binayot na siya sirena man. Sa baragod, alis, sa baragod. Tinuod na. Nga kanang anak sa kapitan nga si Nestor, magsige kag sunod-sunod, anak. Ha? Di lagi na tinutay. Kaning duha ay taka lagi awit sila mga baba ay. Ah, nakadungog sa kuay. Nga kanang pangalag Nestor, imo sa na imbitahon pag pinuod to. Di lagi na tinutay. Ngano kung maibog ka na ni Store? Nga parehaman mi. Dagko na maglawas. Kamong duha, gana mo mutilaw ani? Suta mo sa Ay, balik. ay, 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 hilom na! Unsa man ka, lalaki ka, babae? Ha? So, klaro, nang laki ko tayo. Ako tayo. Bicep. Triceps. Workout kong ko tayo. Asa ko bukat dito ay. Nama, saan tamo duha? Katong pista sa Manatog, ni-apel mo kuno kag dance contest. Ha? Unsa na kitinood, ha? Wa, uy. Wa, oy, karon gabay. Ga. Ay, nakadungog pag balitay. Nanghuang kuno kag gaon karon mo apel kag mo intra kag beauty contest sa mga bayot. Astang brush imong inahan. Nawa. Nagtuusag ako gagamit. May gulbayo nimo eh. Wa, lagi. Sana. Wa lagi. Una diha, andoy, in town, may pagputugan na lang kang tatay nga ni-intra gyud ka. Ikaw, darotan dito kag buhok ni. Taka lang kag sulti niya. Adlo ka nga isulti akong tatay, daog pa manggay ka. Daog day na. Saman, Kadaog day na tay. Sama Andoy. Sama Andoy. Kana na apra mo ko. Ni intra. Siya mo intra. Mao na. Si runner up siya. Stang to. Daog day na. Ang kanang daog kanang day dagkang corona. Wa ka mo intra pero si kananan up. Mura nagbaboy ng buwang. Ka! Ikaw ba? tagason. Ayaw pag binayote ha? Ha? Di ko gusto nga mabayot ka! Paningoon ako nga malaki ka! Ha? Lalaki lagi ko tay. Munday! Tuduhin Nay. mong anak ha? Nga malaki ha? Sige ka na pa ng piling ha? Ngano ka diha? Ako ra gid yung daog-dogon niya. Bantay na gyud mo na ako kamo Helen Flor. Kung may yung Larot ka ng buhok ninyo niya. Nangad ka. Dinagi kong puyo diri. Sige. Nya, Ako na asa lang ka? permi? Asa ka? Asa ka, oy, hoy! Mangita ko klaya po yan. Pagtarong ha! Uy, tawag to! Ambot nimo! Ikaw sa hinungdan, dahil kag pangisog, di nimo mamaman. Ako ito siyang kitambagan. Tinaw sa kibuhat. Ha? Nisukol. Gitambagan ka karon. Ngano man, unsam ko nimong buhaton ni Andoy, imong nang hadlokon. Yung sa man ako maghadlok. Bebe, yan ha? Mana? Hilom dia ha. Kana di mingon ka nga himuon nimo kutos yung mahimong himon mo siyang tinulaki. Sa patuo ka? Sudlot ng kalimutaw ni mo ron. Gara si mo imong naong sighiwi-hiwi ni mo na mura kang tambaloslos. Gara sa niyang mahanan eh. Oy, Munday, klaruhan namin sultihan ha? Klaruhan namin sultihan. Ay, kung inana ha? Kung may gusto nimo? Nga mapalihan ko sa imong anak? Ha? Ha? Naunsa ba mo nga kamo naman inoy maglantogi diha. Hilom na mo na oy. Hilo man ka. Sa may mo himuon ko lang, mahimo siyang tinuray laki. Be, Ako sa yun ha? sa uman nimo. Igaid na sa punuas buungon. Nga pahulmigasan. Aron malaki. Gaid, tegi ka rin na ibitay na kus buungon, mura imo.
Kato bang bata ba nga, ingon ni Isidro nga makeup skanding ba? O katong bata nga nakahikap skanding sir. Oo. Ato pangutan na kinsay mga ginikanan na to. Oh, ato na ko sir. Oh, pero, uy, may mo, dadaan lang gid ni. Oh, sige sir. Gusto kong mag-istorya sa bata. Oh, ato na ko sir. Kita magpatagag butangan natong litag ha. Kinahanglan sigurado gyud. Ang pangutana din ha, kung asa nato ibutang ang litad o asa itaon. Aw, may problema diya gyud sa lugar nga sige magpakita ang kung asa pirmi ang kanding, diya nato ibutang atong litag. O lagi na yung nakaliso din ha. Bawa na bitaw ka nga, daghan na kayong dapit nga nagpakita ang maong kanding. Kung ako'y pabuton bon, didto na ko ibutang ang litag sa ibabaw sa nicho katong una napakita ang kanding. Ay, yolong ito mo noy. Delikado kayog. Ang mga santil mo pala musuod sa itong litag ug mga sumbi. Ay sa paghisgot ano bon. Matinuod ganin na. Mao gani. Yun na lang dito. Dinhe na lang dapit sa to. Total. Pero may mapakita ang kanding din eh. Asa man dapit ila matoy para si matoy may matagak sa atong litag. Uy, di po. Pagkapin Sir Marlon. Dili lang ko, tol. Maayo anak Len. Ang yun na to sa tatay nga. Pala ino naglakaw si Andoy. Uy, ako ganahan kuyog na nato. Di man ko na musugot sa tatay. Ging na nabitaw na ako sa kausa. Di man nga. Pala away mo kinas Andoy. Kay matod palagi niya nga maayo gyud kuno nga natay laki kauban. Unta lagi. Kanang dili bayot. Gusto gyud tingali sa tatay nga permi lang ta magkagubot tungod anang Andoy. Ako'y musulting tatay nga. Sugod ugma. Pala ino na siya glakaw. Ni ay maayo Flor ay. Unsa man? Hangyo una to sinoy dimit nga sila lang ni Andoy ang mag-uban mabuntag ilipangitas kanding. Gusto. Okay. May pagkababay, binas na yung dimit. Basin pa dahil kasinabot as lang duha. Mauna. Ay, basin pa urig magkasinabot gina sila. Nindot kay Alin. Adto na tos ni dimit kay atong istoryahon. Sige pero unya na lang inig hapon-hapon na kay maayo kay landong. Sabton sa nato daan sa tatay kung sugot pa siya. Ikaw magay musulting tatay. Oko. Sabton na to sa tatay nga. Ligid maayo nga. Ikuy na to sa Andoy sa panglakaw. Bastang duot tabel taabon. So, may nakadindot. Na kuno nakahikap sa kanding. Sige, hikap. Ang kanding? Ang kanding lagi. Ug wag ko nang lihok ang kanding. Ni taon lang. Kanindot ko ito ng balita amon. Kinsa may nakahikap? Bata ko na. Bata! Bata lagi. Uy, ato ng amigo ng bata amon. Kitingaling na uyunan na siya sa kanding. Kinsa man ang bata Si David ko no. Kato anak ni Goryo ug ni Santa ba? Ay, sa manipis. O lagi. Indot ng balita ada. Pero mao ba ka ng kanding atong pangita nga giduol sa bata? Malagmit kay daghan na ba kay sulti-sulti nga lagmit ko no ang bata mo gitugahan sa kanding. Lo, kanindot anak mo. Indot lagi ka. Sa iyo na lang kayo madakpan atong kanding kung atong pagkisibutan ng bata. O gani, nga usa na to buhaton. Katultol ka ng manipis. Asa dapit. Katultol. Nya katuwa doon. Ato na. Tara, tara, tara.
gusto, maniid lang sa kadinhi. Nya, tabangi ba yung gusto mo nga? Ako gud paring. Kung magkainit ang inyong kabangian, Aw, ug mahitabo naman no, nga magkagrabe gyud ang among kabangian ni Marlon. Dili na ako sa siya na ginaguna-una ana. o kung nabalakan paring dako na inyong kabikilan, kayo mo maayo. Laki ra ba ng kontra nimo? Ano man dayeg lalaki siya man no? Di man ko musukol ni Marlon sa kusog. Ang katarungan na may akong gisaligan. Sige, sige. Di tika biyaan din eh. Bantayan tika. Sandunay, kagubot. Tali ninyong duha, magpatunga ko. Salamat kay Manuha. Ako, paring, ibaw mo ko ba? Nga mapil-apil kag yun yan ang kanding kay, ibaw naman kasugilanon, partes kanding. Maobitaw nga sa sinultihan ni Marlon, di siya gusto nga mangilabot ko ana. Kay nag-interesar man sad sila. Muna di na ko madawat gyud man no, nga sobra ra kay ang pagyatak sa kong pagkataw. Sige. Basta, paninguhaon ginato ha. Nga, magsubay kita sa justisya. Kanag yung makatarunganon kita sa itong mga liho. Aw, makalaom gyud ka na ko ana man no. Basta, patunan ginato ang kabugnaw sununa. Ha? Isidro, Oh, sa manihitabuan nga, dagan namang nahibaw ng kasugat ko ninyo ang kanding. Uban sa mga bata. kanya, Ay ako magoy pangutanon sa mga tao, kay niya ang kadinhi. binanaangay kay buong eh. Mano, Hmm. magbantay gyud ka ha. Ay palabig panugilon kay makahimo yan nagkagubot sa mga tao. Kinsa mo kuno ng bataa? Nga miduol kuno sa kanding, unya, mihikap sa sungay. Na, wala ba kong kailada? Pero, amigo kayo na sa suod na ko nga bata. Nga si Delphin. Amigo kayo ng Delphin. Oh, di eh? Katong bataan, kailag itong Delphin. Kay, tanaw na ko, suod man sila. Sus, naukay gyud ang mga tao tungod ang balita. Silot na ka na. Anong sa iyo? Ano na naman tama?